Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tyson. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Tyson. Kina ako problema, bahinis ko amahan kay sukad ba sa akong pagkatao. Wapag yung taon ko kita na niya. Usa ka negro kuno ako amahan, matod pa sa akong inahan. O pa siya mamatay, negro kuno akong papa. Ug nganong na problema ko, inanion ako pagsugod ang mga pahitabo samtang nagpractice Miss Pedro. Practice tag ko an kay kanima yung katahon. Pero wala tang practice pag ibitar ron sugot sa tatel. Kung doon na yung ibitar na to, daray ka na. Ikaw na anak, Dorayda. Dorayday. Gihugma ko. Gayon ikaw. Ikaw na po, ikaw. Ay, Doroy. Ay, Doroy. Malisod pagtando si Nanay Masuko. Sige, Ray. Sige na, Ray. Ray. Sige na, Ray. Ay, Dak, Doroy. Oy, larga. Si Doroy daw ang koko, kanonay naghinuktok. Ang naong nagamuktok, daw wala pang katuktok. Ang tiyan nagadagok, sa laway nagapanadok. Sa tudlo nagtamoy-tamoy, kay ang tiyan nagakutoy. Doroy manikay sikay ka, ang katas buwag tanga. Ngano bang nagminghoy ka? Baga ng huy-huy pa sa makasahubakon. Ginawa mo daw akordeon. Oy, Doroy, delikado ka na. Basin ikaw magsugpa. Duray. Ah. Duray ayaw pagsaba. Aha. Kay magguba. Kay maguba ang konsentrasyon. Dilamian na raba ako nga nagsudong tanimo. Ikaw do, kay baon ang imong sampot. Kalagpo na gulpot. Ikaw na sa akin kung practice. Yan rin kita ko, Roy. Layo Ay, Duray. Ay, nawat lang hinay na ako Gusto kasama. na do, kay wala ka masubay sa maayong dando. Lakaw nito kay wala na subay-subay yung daan. Unsa ka? Balik niya ko diyan. Sige. Wala ka masubay sa tarungadan. Day? Aday, na-dislocate na ka. Unsa may problema ni mo? Dong, undangan na ng pagsige ni mong kanta kay wa gyud ka sa insaktong ruta. Kami practice ng tao. Wa na subay gyud sa ruta. Noon sa taon, oy. Sa panultin, oy, pasabtar ko. Di ani manggod ni Dong, kami na ha pasabton ti ka ha. Ang imongan, wa gyud na muhaom sa imong talent. Kanang imongan ba sikat man kaayo na, mo na bantog nga boxer sa una. May unta to na Jackson pa ka kay singer na. Pero Tyson, ginuo ko pang boxing na nga na Dong. Mo nga ay na lang pangaduya nga masingir ka kay pag ang mas maayo nga magboxer ka. Ay, sultihan ti ka rin, no? Atos Pedro, nasa to yung dili siya Tyson. Sabi to? Dili siya, kuhan, Ricky Hatton. Mga boxidor gid mo. Pagdida, nayabag ng taon ka na eh. Ay, kung pangilabot sa abo ang pagkanta-kanta, labi na sa kunganay. Kaya di ikinhata gani, ang ako magdikanan. Nya nakaila kasi mga amahan. Siga ka. Tulala ka mo na diha. Hahay. Sabad ay, Pamauhay man na Dong. Ay, naunsa man taon. Pamaumay. Unsa pamaumay? Pahaumay. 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 Sa amo manggod, Pamahumay? Pamahumay. Sabad ay, pahaum. Kinahanglan mahaom gid ay. Nga ikaw, haum day ka ha? Nga naman. Bida. Naingani mo? Mintiryom na. Kasi pangmenteryo. Oh, Rita pangmenteryo. Hala no, moingon pa kapag artista na parehas ni Rita Avila. Oh, kalayo as menteryo na Rita Avila nya menteryo. Karita, di na mintiryo. Karita. Mintiryo sa karita, Rosa. Menteryo? Oh! Mintiryo sa karita. Aba day bugal-bugalon ba kay ka kapoy nimo. Uy, kayo nagunaon na niya. Kidort ba yan mo? Kidort. Naibawas yun ng negro ang ako kamahat mo. Tanap yung gano'n. Ay nagkasukusan, ay nagkasuko ng utana raman ko. Ay, ikaw man suko din ha. Oy Tyson, unsa ka ano? Kung makita ni mo imong amahan no, basig milyonaryo tong amahan nimo Dong. Bida no. Isura na de. Di lang tamang dahon na din. Wa ka nang imong ama mo picture sa imong papa di ay. Naaman pero dahil isura kayo itong pagkitaon de. Asa man yung picture? Katong pangitaon sa social media bi. Unsay tinuod ka nga sa imong amahan? No, sanay na ko kaniadto nga ang ako kunong amahan apelyido kay McDonald. Unsay gan?
Greyman McDonald, mao na siya. Usa ka Amerikano negro. Mao ba? Oh. Kuya, wag gud anak gud. Pero ang iyangan, mura magdili Amerikano dong. Zato Greyman. Ah. Mura Greyman, mura German. Ay, siya, taon. Dili, Greyman man, dili German. Amerikano, negro Amerikano siguro na siya. Pero may Pinoy nga Amerikano. Pinoy siya pero nahimong American citizen. Hay, paita. Ikaw no iha, sige kastanan. Ay, sige lang ko. Pangitaon yan na to akong kamahan taon. Tagay kong picture lagi. Tagay kong picture niya para ako ma-post sa FB. Ay, yan eh. Watol na itong abot ng panahon na. Magkita agin min 2 taon. Basta nga akong amahan, itom, nigger. Ay, gaay kitag picture. Sula yun mo, numero mo ni kay anak. Sabay niya, ay, kalayo ura og ako iyang anak. Ano man, nigra ko, ha? Mura mga kong Mexican? Yawa. Kaunod na ka spaghetti permin, noodles, sinana mo na siya. Ilam niya, oy. Kaysa may tikalit og noodles, di ba? Ikaw, pagkanunta ni mog noodles, patirawa sa tagbihon, oy. Bihon, nasa North Pole. Singan, nas North Pole? Oh, may kina din na. Aw, paliti ko ito sa North Pole. Kapoy, di mo? Out sa! Tyson, you want to drink something or eating something? Iting something. Itingan ang naong mo tao. Sa mga tao na eh. Kuan be, may day kay ni bisita kay diri pre. Kamu ba? Mga bugal-bugal lon man taon kay mga nung day bisita ko din ya. Bito pre, Tyson, kung di lang kang sulti pre, no? Ano bang parindir? Paringer ha? Brigada. Bito pre, no dugboy mo. Mura si Ugler. Ugler ba? Kailan ka Ugler? Hugler katong Marvin Hugler. Kailan gid ka. Pero mo pangalan pre kay Tyson. Marvin on tato. Marvin. Hugler. Dili. Isa Hugler. Dili. Kita deh. Kabrisa. Pre. Marvin Koan, Marvin Lison. Hindi katugot. Marvin Caballero. Pero pre, Tyson, So, hindi na kaila pre ba? Matruna na pre. Nangita siyang foreigner. Ortahan na ba na siya? Pero ang iyang gusto, foreigner yun ko no? Kay dako kuno ugahi. Dako gahi? Unsa na dako gahi? Gahi ko ba? Nga dagkog liog. Mura ikaw, bre. Ha? Ikaw gibita. Pre, murag ikay ipangita na pre. Ha, ako? Dakog ya, dakog liog. Oh, Murag sabi ako, murag pagpapawikan. Pre, suwi pre. Usanadam ka ka. Suwi pre Tyson. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Oh. Come on. Come on. Sige na yun, pre. Kung saman kusunada ka kay ako na yung ingnon. Ito, pre. Aron magka-schedule mo nga mag-abot mo. Yay. Ipadoor rin yung naong no. Ara pre. Pre. Pero pre, murag inyo yung ilaw sterong ay. Ilog tirong pre. Logo taon. Ang unsa matang ka, pre. Ay, balibari ng grasya. Ito, gusto pre. Bida no? Stila no? Gracia. Oh. Gracia sa yung kalimutaw nga gagmay kayo. Di ka na disgrasya. Ano ko taon, pre? Ano ko taon pre? Bito, bida. Ha? Magmahay yung ka, pre. Mahay Kay ka. katus ng patring, rugay na nabiyuda. Rugay ni- Sa yuta pa na, naabta na nagtinghuwaw. Nang liki ng mga buga na. Tara ko niya. Inuha na na pre. Bubuin dito. Tara ko niya. Hindi na. Tuod kita amigo no. So, oh, best friend. Unsa na, pre, taman. Gusto mo na? Kasi gusto niya patay ko sa sawa. Ha? No? Murag ko yung ilaw sterong ba? Murag ko ilaw sterong dire. Pre, gilaw ko rin sa sterong pre. Usapan, taboy, gilaw ko yung sterong. Ha? Law ko taon. Dili ka lang yung terong. Mahadlok to siya mahilo, pre. Kasi istorya, no. Anak ko, makahilo ko sterong. Bida. Bito pre. Nanag mayo pre. Sige lang, ako itong laruhon. I-update ka ha? Relax lang yun. Kini akong mga kumpare, mga ambot, di ko kasabutan nilang mga auto. Kaya bawal sila sa kong asawa nga iso kayo, kabuangan pag ko. Unya, Kisay ka ubali mag-inom? sila si Prebinok o si Pretoboy. Mao pa. Abi na kong asa na ka. Ano ni silos ka? Abi mo chicks ko. Chicks akong kauban. Ha? Huwag ko na baliwa tayo, sweet. Nahibaw ka, unsay rason nga nung ikaw may akong gipili? Kaya nahibaw ko nga insured na ko. Why makailog ni mo gikan ako?
Ano naman day, ha? Di ka magsilos di. Di na lagi mister nga magselos ko kay bisa kun saon. Wa tayo babae nga mangitag negro nga purdoy. Kutob sa mga babae nga akong gikaila Tyson no, akong gipangutana kung ganahan ba sila negro. Nabaw ka po sa ilang sulti. Okay sila kung kwartahan ang negro pero purdoy gani adto na lang kuno sila sa dispatcher. Grave mo lang, sobrang grave ba? Tinuod na oy, mo na nga ako, pangutan-on ko nimo kun ma-insecure ko, magselos ko. Dili. Pinahibaw ko nga kanang ubang mga babay, way labot na ako. Di noon tanan ha. Kwarta ray giapas anang negro oy. Mo nga swerte ka, kay ako di ko naong og kwarta. Kay ug naong ba kog kwarta Tyson? Ambot na bupunit ba ko nimo? Mo nga di ko mag-uol ug naay mga babae nga musikit-sikit nimo. Kay kwarta ray giapas anak nimo. Kana ug wa sila makailan nimo nga wa kay kwarta. Mao ba day? Tinawag itong gisulti atong babae sa Facebook no? Nga? Nga kinahanglan kag apam negro may piliya. Kaya naong mo chocolate, imong kwarta murag violet. Kailangan na to. Sige lang day. Ako day, maninguha ko day, maningkamot ko, nga makakwarta ko, aron malipay ka. Di lagi ko na ang kwarta. Gisugot na lang ka kay nakita na ko nga buutan ka. Mo nang misalig ko nimo. Nakasabot ka. Oh, day. Love songs last longer when lovers often do. So, kadiyot sa, kinsama na. Hala, uy, nakadungog tingay ni sa kong tingog. Di ba ka ni recruiter o producer? Lagi na anak, kadiyot sa. Apuraduha po ani niya. Hello, good morning. Kojang? Yes, ako tao ni Marie. Huy, kasiksig ni mo, uy. O padayon na sa ko, Marie. Uy, palingkura ko. Kaya sakit akong barikos. Oo, day, oh. Dali, suod sa ngari, mare. Oh, lagi, apin ako di na lang ko di mo padayon nun. Dali na. Suod sa ngari. Ayaw pag kung diha, kay makitaan ka sa mong silingan. Makaingon niya sila nga na ako'y Amerikana nga bisita. Dali, mare, suod. Kumusta naman ka, Mari? Uy, kagwapa na ba ni mo? Uy, murag nalabuan na gid nimo ang ako ang beauty og 1%. Ay, 1% ra? Bitaw, uy. Unsay rason, uy, nga nagpagwapa man jud kag maayo. Ay, ko anda, Marie. Gusto lang kong manimaw sa kumpana, Marie. Gada kong mata. Buwag na mo? Ay, buwag na taon, Marie. Gilisan ko babae nga, likoy og mata. Ano ba, Mari? Kuwa ko niya batasan, good. Pero da, wala ko magmahay, Marie. Karon nga ni ako'y kwarta, nga gikan ko sa gawas, gikan sa abroad. Pakiton ko na siya, Marie. Pasuyaon ko na siya. Unsay but may pasabot, Mari? Pasuyaon ako siya. Mangit akong laki nga akong himuong props, Marie. Himuong props? Oo, bahalag magbayad ko, basta makabawasan ko. Naanak ko Ay, Marie, nakikaila, Marie. Kailangan sa man, Mari? Kaila ba nga lalaki ba nga pwede na akong mahimong props ba? Kunuhay ako siyang pag-ung uyab. Pero dili good. Laki? Wa, Mari, uy. Ako lang suluhan, Marie. Unya, palitan ako sa tatanda niyang gusto. Gikan sa Carsone, si Nina, ugas na mga alas, Marie. Uy, hala, kaswerte gud anong lakiha di ay, Mari. Oo, props sa gani na siya. Kunuhay ako siyang uyab. Magkuyog mi, niya magakos mi, agbayan ko niya. Unya, ako gagpakito ng akong bana. Tanaw na to dili ba magsakit ang yan dukhan. Huh? Iya kong giunahan? Okay raman ang tatog, magbuwag mi Marie. Pero, iyaman kong di pasuya. Pues, pasuyaon sa dako siya. Pila may sweldo nimo sa laki, Mari? Sulyan ako siya 20,000 ang buwan. Bisag dili gwapo, Mari? Mas mahino ng dili gwapo, Marie, para makaingon siya nga, ay, kuan ilisa na lang tagbatig naong, para magsakit ko na ganyan dugan, Marie. Ay, kung mauna, Mari, ang ako na lang bana. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Pagtsurya, Marie, uy. Lagi! Nanade kay bana. Uy, naunsa. Kunya, ukira ni mo nga, siya may akong himong props. Ay, props naman sa gaha. O, lagi. Inya, inay ko man sa tulo kapuan, awa na. Expired na ang kontrata. Ako na lang bana, Mari, para makakwarta sa to. Sapa, di, Marie, uy. Unsa man, wala kay gugma ng bana ni mo, kay imo na balang ipanhatag. Ay, Mari, nahibaw kung di gyud na makauyab og lain akong bana, Mari. Kay ngano, mga tanak kag ngano. Kaya nga naman, Way laing maibog anang akong bana. Negro man na. ha? Lagi. Negro nang akong bana mo nang, uy. Ay, naana ay. Dong! Day!
Ay, Dali, di ara ko nga rin dong. Dali, lahos dire. May lagi ka bisita. Ako ning amiga dong si Mariku Jang. Ang mo ba? Hala, uy, abi na kong foreigner ba? Maayo maganig, mabinisaya good. Namigig ko kanang din niya magdako sa Pilipinas pero negro gila ko tatay negro. Ay, mao ba? Kanang dong, naay-offer nga trabaho akong kumari dong. Ikaw akong gi-recommend. Umayo kayo, hindi ba? Unsa man ang trabaho abe? Ha? Sige. Paminaw ha, ako'y mapasabot nimo. Aga. Ako'y musulti niya, Mari ha. Unsa day? Mao na. Mubayad siya 20,000 ang buwan. Pero tulura ka buwan, ini kahuman ang tuluwa na. Nduto ako trabaho unsa man ni? Himuon ka niyang uyab. Sud sa tulo ka buwan. Uy. Kayang iyang rasundong, iya sang pasuyaon iyang bana. Buwag naman sila kay giilisan man siya glain. Mao nang gusto siyang manimaus. Ug mao nang langita siya laki nga mao'y magamit niyang iyang uyab. Iyang hinigugma kuno. Pero pagpakaaron ingnon ra na ha, mao nga ikaw akong gi-recommend dong. Bida sa niya suguti ka na. Ano mang dili nga makakwarta man ta? Di ka silos. Ay dili, uy. Hala, uy, kay nahibaw in taong ko nga kanang tanan drama rana, plantarya rana, pagkakaaron ingnon. Mao nga, wa na kanang oras akong nahunag yun ang selos gyud. Okay ra gyud kay ko. Sige ha, akong ingnon nga okay ka ha. Unya mo advance ta ha. Mao ni ako problema kay murag gibaligya ako sa kong asawa sa laing babae ba. Murag sabot ako nga wa pa kani may gugma na ko akong asawa. Kay musugot pa lang siya. Pero ay ko'y mahimo kay kakwarta lagi ko numi. Pero noon sa ba nga hapit lang mo to kabuwan purbida. Unsa? Suko kay bana nga nakita mi. Kita mi duha day. Kayo sa unday ni sabak matawad siya na ako may kapyot pigi taon sa kong liog. Nya na noon magmutil ang banaw katong kuyog. Ara noon por mi. Nanood mo? Pero uy nahitabo ninyo na. Ay wow eh. Okay. Day, ingon ba to siya nga, pwede ba ko mo extend me? Oo, unya, kanang, magpakasal ko mi. Pakasal mi. Sige, kwarta na na. Day! Mao ni akong problema kay murag okay naman po ang asawang pagkasal mi. Yan din, kasi nahibawa siya na pagrawin ninyo lang yapon. Kay dili man ko pwedeng pagkasal sa lain kay kasado man mi. Pero ang akong problema, kay murag mo take advantage na ako sa kanya. Kay murag feel ako nga murag nakagusto ba siya nako. Hangtod nga, way kalibutan ang akong sawa taon nga doon na nahitabo namang kudang. Kung bisamot siya kaganahan ako, sukad sa katilaw na ko, gahi og liog, purbida. Usaon rin ako, ha? Usaon rin ako batong taon nga makalikay na ko adibayana. Kinig yung akong asawa mo yung nakaingon. Aliw tabagi ko ninyo, Yubi. Usaman kung kamoy pasultihon, Tyson. Celebrity ko take me with so thank you. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Dudong Tyson, Ate Pres. Dudong. Tyson, ang mga tao na ni Negro, wakit sila makita ang tudsangtod. Mao ni ang kalaki ron na nining asawa Ate Pres nga tungod lagi kay murag lisod-lisod sa sila na si kumari nga iyahang gipa uyab-uyabon. Ang ngitang uyab Ate Pres. Ang iya babana mo yung dilaw. Yang gilaw. Dapat Dapat kani iyang bana si Tyson. Dili ni anak atong kuan nga baksidor Tyson. Mike Tyson? Oh, Abor dili Ate Pres, kadyo kay na Pres. parinti na tingali. Saba. Parinti ti ali ni. Parang marinti na. Kaya ang pero kay ilahong iyang angga kasi Mike Tyson man yan si Pedro kuno. Pedro Tyson. Dili kuan niya kanang Ricky Hatton. Dili pa ito na kaya Ricky Hatton? Oh. Nya pero kuan kay namatay na ba sa Ricky Hatton. Pero tandong siyang kagat Pres kay pero kuan lang taon. Aha. Sa kondolensya. boxer dong. Kinsa man? Kanang si PD Panser. Speedy Puncher? Di ba? Kato mo si sumpag pandidigi kabot yung kumus na. Nagsabi si Jiggy. Ano ni mo kadako? Oh, di man kaabot na. Di kaabot. Di kabot kay tagas kay kontrata Hangin Pres. lang yung mga sumbag, hangin. Sige, dagang padoor. Pili mo yung maigo. Kay bago kinsa na siya ngoy katudang tao-tao ni Tony Sulis. Bang, sabi kita yung bag na to aning Tyson. Isa nga Okay. na niya. Mura ra bag na igo ang babae kuno Ate Pres. Mura nag nadutla niya. Kay nakatilaw kuno dakugo nya ta sugliog. Uy. Kinsa nga na ni. Tyson bang, Tyson. Kinsa nga sa iyang asawa. Si murag Lili. Lili. Oh, Lili. Lili.
Dili oy. Lili? Ime. Rita. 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 Ma'am Rita, mayong buntag. Okay, ambagin na sa Rita, ma'am. Kay Muro di mayo. Ma'am Rita, mayong buntag. Nakapamahaw na ka? Nagbanig na ka sa impyerno. Ha? Ma'am. Naghanig. Nagbanig o pa naghanig? Nagbanig na daan siya sa impyerno. Kunya, ang saan magbanig? Masunog naman na kayo na diha. Ano kung itong ibaligan imong bana? Bitaw. Ay noon. Iya gipahuaman para props Ay noon. Pagkwarta. Pero pangwarta naman itong ilabam. Sabot-sabot naman to. Kami na sa. Okay, Noon, hindi tingali niya bana. Kaya basta sila makasal. Bana oy, kasal sila. Ang kasal. Apan, bisa wa pa mo makasal, pagkangaan nga nagtipon mo, so doon na mo'y partnership, relationship. Di ba? lagi. Okay, di ka. Ay mo'y pahuwa, may mong bana sa lain. Mo bitang iyang gikuan. Okay na siya. Kaya iyang pahuman. Noon, unique sa Kwarta, 20 mil gud ang buwan. 20,000 buwan. Ang noon, unique sa day, kaya kuman galing, makigbugno po, kailang bana mo ko yung glaing babae. Unique sa nang imo, no? Dili iya tele kumari man niya, diyang Kayla niya. Props naman. Pero ang iyang pangutan na ko natin, siya na mo siya, na doon na rin na itabo na mo. Doon na? Mao Ang ako lagi. bayawan kung may bawa ko siguro yung asawa ana unsa kay matiwas yung asawa. Mao lagi. Kay nakaingon naman yung asawa ha pero duwa ra bitaw na doon total kuan na. Dili Mao tinod lagi, ka ha? kaya na. Oo. Doon na ko'y mahitabo. Mao na niya, kung unsa niya, Kwarta na doon, kwarta na. mao lagi na niya, unsa niya, kanang unsay termino na sa syudad, Linogdangan? Ha, Oh, linugdan. Linogdangan. Sa probinsya ko na, Sangputanan. Yara. Karon. Mga panultihon 12, versikulo 28. Paminaw, Ma'am Rita, Rita. ang pagkamatarong mau ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayo. Ha? Oh. Tinuod bitaw na. Ang ato bang buto sa butani nga sa gamay pa ming bata lan. O karuan mo ko kakita Sa gamay pa ming bata, dunay mga istampa. Kailan ba kanang ito mga frame? Frame sa mga frame ba ni mo gikasal. Pero katong frame nga sa kanang gitawag og dalan padulong sa langit. Ano ko kakita anak karon? Kakita ko, ana, katong naay sa impyerno, na doon na diri sa... Sa to padulong sa heaven. langit. Heaven. Gamay kay dan. Yan sa kilid. Wala na lagi ko kita. Sa kilid, ba ito ang mga naglakaw dito nga mga tao kanang mga di ba? Ang Ang gamay- mga kuan dito. Sa kuan lang daano sa picture na ako matanaw ang gidakon sa drawing sa kanang kuan murag upat ka ruler ang gilap doon sa karsada sa drawing. Wala ko kita, ana. Unya ang Asan ka na ron? ang sa wala padung sa langit usar ka incest pero ang kilid laom kayong tubig. Laom kayong tubig ngayon akong mama nga sigpit kay nang danmo ni padung sa langit. Pero kung nanaay nangaligo diha unsa man siya nga kana nangaligo di mahugod diha pero kanin dako din dalan nga ug duwing nga mo ning suklo murag upat ka incest siya awa ha naay nagsayaw naay nagbaile naay nagtambol naay mo Mo to padung na to sa impyerno. padung sa impyerno. Katong nagsayaw. Ana. Iko unya ma ngano lagi nang kayo. unya ma. Unya ko ma ngano lagi nang kuan dragon ma upat lagi ulo, upat lima. Siya, man na ang yawa. Ano siya? Pero dahil nagusa dito, bro. Ha? Dali. Dito sa impyerno na may nagjuggler plan sir. Bugwak kayo. Kita to kaupat rin niya. Division ka. Undi ito. Latahan niyo ang dinis batang boss. Nag-variety di ay. Bright ko dito. Nag-variety di. Papili man sila nga sa impyerno niya. Ningon pag-ato sa impyerno nung pati duta. Abot to sa impyerno pati duta to. Nakabitaw dito, Babno, yung mga drawing ato pa Wala nung ko kakita na. nato. Dalan padung sa langit mga karaan. Ana ko kita. Nindo to ato. Istampa man to. Istampa. Oo. Okay ba pa bitaw ta ate pres ka nagitawag karong mga heritage, kanang heritage. Kato mga karaan mo kuan ato patong gitago. Nindot na to, Bam. Doon ay frame sa mama dako sa nga frame uy, dako ka sa nga tanan nga. Wa jud ko kakita sad karon. Karaan sa among mama kanang murag ang gitason sa frame mo. Sa lingkod si Francis. Saan ko nabutan traka oy? Nasa akin sa USB na masahiro na. Doon lang kay frame ta ko mama ate pres nga. Murag tulog yun ka ruler gidakon unya. Si Mama Mary kanang birin dito sa Lourdes, nas kilid sa pangpang. Karon ang mga drawing ron sa kanang birin sa Lourdes murag moderno naman ang pagka-drawing sa mga gruto. Kadto karadyo kayo nga dakong lasang nya. Naay dakong kapilya nga drawing to dito unahan. Nya diri lang tubig na bahay ko. Kana siya maun sa man naman siya kana. Ang si mahal nga birhen man na siya ko. Ngano man ang tuy gamay balay sa una siya nga kana siya na si mahal nga birhen na nakitaan ni kisa tong kwan Bernadette. Nakita niya iyang giingnan nas Bernadette nga ako tukurig dito kapilya sa unahan kay tugnaw. Ako na hindi makinamay tubig ano man ito ko mama
Kadto nga karaan bitong butang Ate Pres o nagkununo kay ba patakon sa mga heritage nga mga tanaw nindo to taguon. Oo. Kay ba bagyo na nga buak man. Ang katunga mo wala ta maunsa pero pag bagyo di sa uwa katong gidam na katong kay nabuak pa ng bildo kay so na wa may lamination bildo Bildo man. Oh, bildo. Ako midala dia ako man na kana sunog mag-apil pag sunog sa kumbay. Oh. Balik ta. Balik ta. Ako masahan ko lahat, ha? Balik ta. Panultio, Proverbs 12, verse 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan, dalan paingon sa kamatayon. Karon, pati nga ako, Tipres. Ano man? Wa pa makasubay sa dan. Ano ba? Wa pa ganit si Muagi sa dan. Oh. Patay naman. Salamat ka pala ganit ka naman nun. Dura ko ang puzzle, diha.